So, ang atong topic karon is about Eucharistic miracles. To prove not just by faith but by scientific evidence and historical evidence and facts that Jesus is truly present in the Blessed Sacrament. One of the most important teaching of the Catholic Church is the most difficult teaching we are expected to believe. Di ba? Ang the Holy Eucharist is the most important, one of the most important teaching that Jesus is really present in the Blessed Sacrament. At the same time, mao pod ni ang isa sa pinakalisod dawaton. Paano man si Jesus nga naa sa pan o paano nato siya dawaton nga ang lawas ug dugo, murag cannibal, no? So because of this, daghan nga mga followers ang mibiya niya dito sa Capernaum, di ba? Pag-announce niya, "I am the bread of life that came down from heaven." So Jesus is really physically present in the bread and wine consecrated by the priest during the Holy Mass. Gasgas na ni nga kuan nga knowledge sa ato ang mga Katoliko, but because of how often nadungog na nato ni, it goes beyond our mind, no? It goes to the back of our head na lang nga Jesus is present. So ang uban nagatuo, pero naay daghang sa Katoliko, sa sulod sa Katoliko mismo, gahilom-hilom, pero actually they're not really convinced, because if they really believe that Jesus is there, they would not take it sacrilegiously, no? They will not profane it. Dili nila i-ordinaryhon lang o ibaliwala. If you really believe that it is really Jesus, that God is in front of you, that you are holding your Jesus is inside your body, in your tongue. Ha? Ingon si Jesus sa one year before the Last Supper, gi-announce niya sa Capernaum, John chapter 6, ingon siya, "I am the bread of life. He who feeds on my flesh and drinks my blood has life, and I will raise him up on the last day." So nganong gusto man niyang kaunon nato siya? So that we will have not just our soul but our body. No? Remember, heaven is a supernatural place. In our topic in the sanctifying grace, dili ta makasulod sa isa ka place nga supernatural if we will not be transformed into supernatural. So, not just our spirit, our spirit can go there, but our body. Remember, our body will rise from the dead in the last day. And even our body, ang atong mga lawas, will enter heaven. So ang atong body should also be supernaturalized by His body and blood. So if we receive Him, we will be transformed. So sa Eucharist, dili lang ang food na assimilate nato ug nahimong part sa atong body. Sa Eucharist, bali kita ang na-assimilate to become like Christ. No? He died, he became man to be one of us, and he died for our sins, and he gave us as food so that we will become like him. So ingon siya, "I will raise him up on the last day." So kung ang imong body wala naga-take, naga-feed on the flesh of Jesus, it will not become supernatural. So hindi ka ma-raise on the last day. Okay? "For my flesh is real food and my blood is real drink. The man who feeds on my flesh and drinks on my blood remains in me, and I in him." So, paano ta ma-remain sa iya? Ingon si Jesus, "You have to remain in me." So, if you will not remain in Him, you will not bear much fruit. You will not bear fruit. So, how do you remain in Jesus? You have to feed on His flesh and drink His blood. Ingon si Jesus sa Matthew 26, on the Last Supper, one year after, He fulfilled that promise. He took bread and then He said, "This is my body." And then He took the cup and then He said, "This is my blood." So, ang dako nga lantugi karon because a lot of Christians, only Catholic teaches, only the Catholic Church teaches that it is really the body of Jesus. It is really the blood of Jesus, not figurative, not symbolic. So this lecture is all about to prove, not by just by faith but by historical evidence and scientific evidence that it is really Jesus. It is not figurative. Okay. So kini nga doctrine na when Jesus say to the bread, "It is my blood, it is my body," it is called transubstantiation. The bread ceases to become bread and it transubstantiate into His flesh. And also the blood, the wine, when the priest says, "This is my blood," it immediately becomes, right there and then, becomes the blood of Jesus. It's what you call transubstantiation. Only the substance changes, but the accidents remains. Ha? Ato nang explain niya ng accidents, unsa ng accidents. Transition of the substance from bread and wine into the body of Christ. So, pagsulti niya ani, ang mga followers niya, dili naman to 12 ang iyang followers, daghan man, hundreds, no? A lot of his followers rejected him. They no longer follow him because they cannot accept his message about eating his blood, eating his flesh, and drink his blood. No? They do not understand. They do not have enough faith to understand that Jesus will do something nga dili maging gory or gross ang kini nga pag-partake. Wala sila naghulat kay Jesus will eventually let them eat the bread and wine and still it is the real presence of Jesus. Because during the time they really thought that they will really have to eat flesh, a bloody flesh, no? So bawal man na sa mga Israelites, it will be cannibalism o ginabawal na sa Old Testament. So that is why they left Jesus. But Jesus did not take back what he said. He really emphasized it some more. Ingon siya, "Amen, amen, I say to you, if you not eat my flesh and drink my blood, you will not have life in you." So he allowed them to live. So God recognizes the need for reassurance of man. That is why from time to time, no? So even priests, no? Karong panahon na, bisag sa unang panahon, have struggled into this very important teaching. That is why from time to time, Jesus, God, gives us reassurance. He allowed some miracles to happen to confirm our faith. No? I-allow niya, not always, not always if there's someone will doubt, not always there's a miracle, but sometimes Jesus, God will allow miracles to happen to encourage us along the way, to confirm our faith in the real presence. So throughout history, though many people have reported miracles that brought them back to the truth. So kini nga mga miracles daghan nakatabang sa ilaha sa pagbalik sa ilahang faith, especially on the real presence. The church has so far have recognized over 120 Eucharistic miracles. Actually, there's more. There are more. Hundreds and hundreds, but ang gi so far ang gi-approve pa lang sa Vatican, because mag-approve ang Vatican og miracles, hinay, slow process, because not because ang church is killjoy, but the church is very careful so that dili ma-deceive ang iyahang mga anak, no? The church is like a mother. So far may 120 approved Eucharistic miracles. Naapay daghan on the process ang gina-approve og naay pay mga daghang miracles nga wala pa na start gani og investigate. Of course, our faith should not be based on miracles alone. But they can strengthen our faith if it happens. So, parehas gud na tayo kay tabo kay Thomas, Thomas the Doubter, no? Giingnan siya ni Jesus, "Have you come to believe because you have seen me? Blessed are those who have not seen and yet believe." So for us who already believe, we don't need miracle. And blessed are those who believe even if there's no miracle. No? But sometimes God is so gracious enough to confirm, to further confirm our faith. And it can strengthen. No? Again, our faith should not be based on miracles alone. Okay, now, one of the earliest Eucharistic miracle was recorded by the Desert Fathers in Egypt, 6th century. Ha? So, sa 6th century, around mga 500 500 BC, no? Na ay mga monks, no? Monks are also priests. One of them nag-doubt if Jesus is really present in the bread and wine, the consecrated host. Kung naga-transform ba gyud or is it really just a symbol? No? Or is it really a symbol or just a symbol? So one of the monks nag-doubt, no? So tulo sila kabuok. Ang duha kauban niya, usa ra ang nag-doubt. So kauban niya, nagsimba silang tulo. Ang kining duha ka monk, they prayed for their friend that his faith will be strengthened because kini nga monk, he expressed to his friends na, "I have doubts about the real presence of Jesus in the Eucharist." And then one day, they attended Mass together. And then when the bread was placed on the altar, another priest was officiating there in the pew. The three men, silang tulo, mystically saw a small child in the altar. Huh? A small child. I don't know if it's really a spiritual vision or physical vision, but they saw a small child in the altar. And when the priest cut the bread into small pieces, di ba? Di gina-cut na sa priest ang big host into small pieces. An angel, they saw an angel descend with a sword and also cut the child into small pieces and then poured the child's blood into the chalice. No? Gory, gory, no? Pero I don't know. And then, pag communion na, ang child tuwa na dito sa gi-cut naman sa angel, ang tuwa na sa chalice, o ang blood, no? Ang duha ka monk nga wala nag-doubt, they receive the consecrated host in the form of a bread. Only this monk who has doubt receive it in a bloody flesh. The bloody flesh of the child which was cut by the angel. Nakita niya, nahadlok siya. Nisyagit siya, "Lord, I believe that this bread is your flesh and this chalice is your blood." And immediately, the flesh became bread. And he took it, giving thanks to God. So, wala na dayon nga mukaon siya sa flesh. Immediately, it became bread. So, ang na-realize sa duha ka monk of what have took place is that Mao nang ilang insight nga nakuha unsa nahitabo. God knows human nature and that we cannot eat raw flesh. That is why He has changed His body into bread and His blood into wine for those who receive it in faith. So, mao na atong gisulti, no? When the priest says, "This is my body," ang bread naga-transubstantiate, the substance changed into his flesh. And the wine, the substance is changed into blood. But the accidents still remain. What do you mean by accident? Ang accident is the term used in philosophical term, in usually in theology. Accidents is just a fancy word for the physical characteristics, the accidents. So, it is now blood and it is now flesh, but the physical characteristics remain the same. Actually, it is another miracle. The first miracle is it nahimo siyang body, nahimo siyang flesh and blood ni Jesus. And the second miracle is, although it is already flesh and blood, ang iyang appearance has still remained the same as bread. So that is the second miracle actually, no? So, ang the accidents or the physical appearance like taste, flavor, smell, chemical composition, molecular component is still that of the bread. And kung imo nang tan-awon sa electron microscope, carbohydrates gyapon na siya, dili na siya protein. Kay ang flesh protein, di ba? Blood. Ah. So, mao gyapon na. The bread remain. But the substance or the true reality has changed into the body and blood of Christ by faith. And it is really the body and blood of Jesus. So hindi dili siya ma-perceive sa senses. It can only be perceived through the eyes of faith. No? Next, dili ni siya chronological order. There are hundreds miracles, but nagpili lang ko gagmay lang kay mahurot atong oras. Santarem, Portugal in 1247. During 1247, a woman in Santarem, Portugal, gaselo siya sa iyang bana. Nagaduda siya nga iyang bana naay chicks. So, ni ngayo siya tabang sa isa ka sorceress nga nagduda gid siya nga naay chicks ang iyang kwan niya. Gusto niya maghimo og spell ang sorceress nga mabalik sa iya iyang asawa, ang iyang bana, nga ang affection diha ra gyud sa iya ug dili na sa uban. Ningon ang sorceress, "I can help you, but I need a consecrated host." Ingani man ang style sa mga satan, sa, mga satanist, mga witchcraft, sometimes they need consecrated host to desecrate it because mao na instruction sa mga demon spirit sa ilahang mga amo, no? "So, I need you to procure one. You have to steal it. I don't care. Basta kuha ka." Nisugot ang babae og giunsa niya pagkawat, nakakawat siya og consecrated host og iyang gibutang sa iyahang panyo og gibutang sa iyang bulsa og iyang gidala didto sa sorceress. However, on the way to the house of the sorceress, the cloth became blood-stained. Pakita niya, nakulbaan siya. Instead of going to the sorceress, niuli na lang siya og iyang gibutang sa drawer ang blood-stained cloth. Nahadlok siya sa iyang gibuhat. Ha? During the night, the drawer emitted a bright light. So bright. And then, pagkakita sa iyang husband, wala na siya nakakuan, iyan na lang gistoryahan sa iyang kabulastugan nga gibuhat. Ha? And then, the light became so bright, ni ang intensity sa kuan, ni shine through the drawer and it shined through the windows. And even the townspeople gathered to their house to check what happened to their house. It's so bright. No? And then, kabalo ng mga tao sa nitabo, gi-report nila sa parish priest ug ang parish priest mismo ang niadto sa ilang balay ug gikuha ang host. Ha? And he put it in a wax container where it continued to bleed for 3 days. Huh? Amazing. And then, the host remained in the wax container for 4 years. After 4 years, pag open niya, another miracle happened. The wax container, no, containing the sacred host, was shattered in many pieces and the host was transferred into a crystal pyx. This is the actual picture of the crystal pyx. Na-transfer na siya diha sa sulod. And it is still bleeding until to this day, 21st century. So after an exhaustive investigation by ecclesiastical authorities, the miracle was approved. Ha? Now, kung katong balay kanay drawer, gi-convert into a chapel. Mao na ning hitsura karon sa balay katong asa dapit nag bright light, ha? In 1684. Even today, on the second Sunday of April, the incident is reenacted. Gina-reenact nila every April on the second Sunday ang nahitabo sa gitawag ning chapel Saint Stephen Church in Santarem, Portugal. So the reliquary that houses the miraculous host rests above the tabernacle in the church and it can be viewed year round. All year round, pwede nimo ni matanaw if you have the money to go there. Next, 1300s in the village of Wawel sa Poland, ang pag-pronounce nila sa W, V, Wawel, Volkswagen. No. So, near Krakow, Poland. May kawatan, mga kawatan, sulod sila sa isa ka church o gi-force open nila ang tabernacle, gikuha nila ang monstrance, nang asa ka nakabutang ang kuan, ang Blessed Eucharist. Kay abi nila ang monstrance is pure gold. Pag kahibalo nila nga dili ni pure gold, ila lang gilabay sa marshlands, sa mga katunggan. Ilabay lang nila, pasagdan lang nila because they don't, maybe these people have no religion, they don't believe in anything. And then when night came, a bright light emanated from the spot kung asa nila gilabay ang monstrance. And the light was visible for several kilometers and it frightened the villagers. O gi-report nila sa bishop. Sa unang panahon, if people has troubles, they go to the church. Pero karon, kung naay problema ang mga tao, asa man mo dagan? Kay Tulfo. Sa una, they go to the church. They reported to the bishop. No? They were afraid. And then the bishop called for 3 days of fasting and prayer because of what happened nga light. Wala pa sila kabalo kung unsa ni, no? And on the third day, he led a procession to the marsh. There, they found the monstrance and the consecrated host, which were unbroken. And annually, on the Feast of Corpus Christi, this miracle is celebrated in the Corpus Christi Church in Krakow, Wawel. Huh? Next, the face of Jesus. Recent miracle na siya, 2001, April 28, in Trivandrum, India. Si Father Johnson Karur was saying Mass when he saw small dots appearing on the consecrated host. No? Tulo ka dot. And it slowly become bigger and bigger. He stopped reciting the prayers of the Mass and started and stared at this Eucharist. He then invited those at Mass to look. And they also saw the dots. And then he asked the faithful to remain in prayer. And he placed the Holy Eucharist in the tabernacle. Isulod niya sa tabernacle. Gisradaan niya balik. No? And on May 5, a few days after, Father Karor noticed an image na, dili na lang kay three dots, image na gyud of a human face. And it become more clearer. So this is the face of Jesus. This is an approved by the Vatican Eucharistic miracle in India, 2001. Huh? Parting waters. Sa Avignon, France, November 1433, naay small nga church didto, nag exposition sila sa Blessed Sacrament, no? Mga under the Franciscan Order. Kaya lang sa lugar nga didto nga lugar, nag-ulan og kusog pila ka adlaw gyud, successive days. And then nakaingon to ang pare nga basin nagkuan na didto, nagbaha na. So let us check it, let's go back there, no? So nag-row sila og boat to go into the church because it's so flooded already. And they already expected nga pati ang bless ang tabernacle na naabot na sa tubig o basig na destroy na. So they have to save the tabernacle or the monstrance. But what they saw is a miracle. Pagsulod nila sa church, instead of seeing a flooded tabernacle, this is what they saw. This drawing nga nakita ninyo is an actual sketch, an actual drawing of the monk who witnessed it. Dili ni siya reproduction. This is the actual drawing. So, makita nimo, mura siya og the parting of the Red Sea. Nga from the entrance of the church, going to the tabernacle, there is no water. The water is only on the side. Mura siya og nag-divide ang water. It is completely dry up to the altar. Huh? So gipakita lang nga how precious is the Blessed Sacrament. So amazed by what they seen, the friars had others from their order come to church to verify the miracle. Ug nakit ang nag-apas, nakita pod nila. And the news spread rapidly, and the authorities came to church singing songs of praise and thanks to the Lord. Next, 1263. Usa ka German priest, ngalan niya si Peter, sa Prague, naa gyapon siya doubt, no? He have found it difficult to believe that Christ was actually present. While celebrating Mass, no, above the tomb of Saint Christina, he barely spoken word of the consecration. Kaka-start pa lang niya mag-pray sa consecration prayer, a blood starts to drip from the host. Nag-trickle siya over his hands into the altar and the corporal. You know what a corporal is? Ang tela, murag panyo ang puti, ang ginalatag sa table so that ang tanan nga mga crumbs nga magka mga mumho nga mga tagak-tagak masalo and it will be preserved og dili malabay. Dili malabay directly into the table. So naa pay corporal, no? So nag trickle ang blood, paingon didto nagtulo ang dugo from the host, no? Ginita niya. The priest was confused, no? At first he attempted to hide the blood, but then he interrupted the Mass. Dili ni sakto ang iyang gibuhat kay iyang gi-stop ang Mass. Dapat dili gid nimo i-stop ang Mass. Actually, ang protocol, bisag naa pay mamatay, padayon gid ang Mass, no? Nidagan siya kay kabalo siya nga naa ra sa duol ang Santo Papa. Si Pope Urban the Fourth was residing. He went straight there and ran there and report the matter to him. And the Pope listened to him and absolved him. Gi-absolve siya sa iyang gibuhat. And then an immediate investigation was done. And then gipadala ang gipasummon ang katong host and the linen cloth bearing the stains of the blood. And mao ni na ni karon ang dagway sa naka-enshrined karon sa exhibit ang corporal nga naay blood stain. Makita siya sa Cathedral of Orvieto. And because of this miracle, during this time, si Saint Thomas of Aquinas is alive, no? Gi tagaan siya og tahas ni Pope Urban IV to compose a ritual of the Mass to honor the Eucharistic body of Christ. And because of that, one year after the miracle, because of this miracle, in August 1264, Pope Urban IV introduced the Feast of Corpus Christi. Because of that miracle, it prompted the Pope to establish the a formal feast of the Corpus Christi. So, ang atoa, it happened on every year mag-change ang iyang dili siya fixed nga date. Magdepende siya sa year date sa Easter, no? So, June 16 ang Corpus Christi natin. Next, at Mass on Easter Sunday, 1331, sa Blanot, Silent T, a small village in the middle of France, one of the last people to receive, si Jacquet. Ang ngalan niya si Jacquet. Sa una, nagaluhod pa, og sa dila lang, no? So, ang naga-move, ambot kung nakaabot pa mo, kalawat sa una, ang pare ang naga-move, ang mga naapay kneelers, ang mga communicants, nagaluhod lang, magpaabot ko kada sa mulabay sa ilang atubangan, ang pare. O sa iya sigurong paghuwat nga mulabay ang pare, nagka-pray siya. And she closed her eyes. And she did not notice, ga-open ang iyang mouth, ga-stick out ang iyang tongue, ga-close iyang eyes, wa siya ka-notice nga gibutang na diay sa pare ang ostya sa iyahang tongue. And it fell. It fell to her hands. Ang iyang hands is covered by a cloth. Naay naka-notice, ang bayi wala ka-notice, pero ang naay naka-notice ang ilang i-call ang attention sa pare nga nahagbong ang imong gihatag. Gibalikan immediately, gibalikan sa pare para kuhaon ang nahulog nga sacred host. Pero wala na didto ang sacred host sa spot on that cloth. What he saw is what remained is a spot of blood. No, nawala ang sacred host, blood na lang. And when the Mass is over, the priest took the cloth into the sacristy and placed it in a basin of water. No? However, it became darker and become larger, the size and shape of a host. Nagkadako ang nagkadako. Nagkuha siyang knife, iyang gi-cut ang portion sa blooded stain. And he put it in the tabernacle along with the consecrated host remained after the Mass. Kauban na itong mga sobra, di ba? Mga sobra nga consecrated host, gibutan na niya ang tela o ang consecrated host. O katong nga mga consecrated host, wala na to gigamit og utro o gitago na lang gyud didto, no? Along with that relic nga cloth. After hundreds of years, they were still perfectly preserved. No? Mao ni ang hitsura sa bloodstained cloth that was perfectly preserved. Hantod karon, bloodstain. It is still solemnly exposed in St. Martin's Church every year on the Feast of Corpus Christi. Okay. Si Zachary King, isa ka satanic priest, high wizard, buhi pa ni karon, buta na ang iyang duha ka mata, maybe this is a ano, retaliation sa iya. Niingon siya sa ilang initiation to become high priest of satanic church, para ma-promote ka, in front of you butangan ka og 100 ka mga hosts, no, hostias, og usa ana kinawat nga consecrated host. So para mahibaw-an nga ikaw na kay power, you have to point among them, among those hundreds of hosts, kung asa nila ang consecrated. So mao na. So meaning, ever since sa unang demonyo kabalo gyud kay Jesus, di ba? Did you remember when Jesus was passing by, a demonic possessed woman shouted, no? "I know who you are. You are the Son of the living God. Are you here to persecute us?" Di ba? They know. So another proof that Jesus is really present in the consecrated host, no? And not only the Satanist, Naay mga tao nga they are so holy that they know. And one of them is Saint Pope John Paul II. Naa siya gift to know the consecrated host. Kano? Usa ka instance, actually several instance, they noticed, nag-adto siya sa isa ka lugar nga first time niya naadtuan. Usa ka monastery. And si Pope John Paul is known to spend a lot of time in the Blessed Sacrament, no? Mag Holy Hour na siya tagdugay. Especially kung makabalo siya nga naay Blessed Sacrament sa isa ka lugar, he will stay there and ang mga organizers sa iyang trip mahadlok kay magguba ang schedule. Daghan pa sila adtuan, dili na ma-postpone ang iban tungod kay mo stay siya, mo overstay siya sa Blessed Sacrament to be with Jesus. Now, ang instruction is do not show him nga kini Blessed Sacrament kay mosulod siya diha. So wala gisultihan. And then when they're walking along the hallway, there are a lot of identical doors. And one of the doors is a door to a small chapel containing the Blessed Sacrament. First time niyang wadto, wa siya kabalo sa place, but he suddenly stopped on that exact door that leads to the Blessed Sacrament. He opened this door, the Blessed Sacrament is here. So how could he know, no? So he is an example who knows the Blessed Sacrament is. Si Blessed Father Michael Sopoćko, mao ni ang spiritual director ni Saint Faustina. Ha? Sa Diary 442 ni Saint Faustina, usa ka adlaw nakita niya si si ang background niya, si Sister Faustina, always siya ginapakitaan ni God during Mass. Makita niya si Jesus as a child, Santo Niño, child Jesus, in the altar with the priest, ha? So during the elevation, ang elevation mao ni siya ang kumuingon gani ang pare, "Through him and with him and in him, all glory and all honor and glory is given to you, God the Father, in unity of Spirit, forever and ever." And then we say, "Amen, Amen, Amen." So that is called the elevation, the concluding doxology, the high point of the Mass. So during the time, nakita ni Juan, nakita ni Sister Faustina si ang pare nahimong child Jesus. Wala ko'y picture child Jesus nga nagagunit sa naga-offer. So mao na lang niya akong picture. Pero ang nakita na lang niya ang si child Jesus nga naga-offer sa chalice to God. And Father Sopoćko disappeared in her sight. No? Only Jesus remained. And then after the elevation, nabalik na pod, gipangutana ni Sister Faustina si Jesus, "Where is Father Sopoćko during that time?" Ingon si Jesus, "In my heart." Huh? "In my heart." So diha na to makita nga during the Mass, the priest that we see is actually the persona Christi of Jesus. No? It is actually Jesus. That is why our priests are very important. And also, how the importance of priest, si Sister Faustina, katong hapit na siya mamatay, masakito na siya, she died of TB. Dito siya sa hospital, siya lang usa. Gusto siya mag-communion. And she's so sad nga di siya maka-communion because she's in the hospital. A seraphim, no? A seraphim angel give her communion 13 times. And because malapit na siya mamatay, she asked the seraphim, "Could you perhaps hear my confession?" Gusto siya mangumpisal. No? And then, but the seraph answered, "No spirit in heaven has the power to do that. Only a priest. Now you see how valuable our priests are, no? Grabe ka important atong priest. Grabe ang ilahang privilege, ang gahom maghihatag sa Ginoo. Only a priest can confect the Eucharist and only a priest can give confession. Miracle of the suspended host. Okay. Si Blessed Imelda, no? Si Blessed Imelda, apelyido niya, Lambertini. Blessed Imelda Lambertini, gamay pa ni siya, very holy na gid kaayo nga bata. At 5 years old, gusto na siya mudawat sa Eucharist. Pero sa una, sa ilang panahon, makadawat lang ang Eucharist at the age of 14. Ang first communion is, rules nila is 14. Now, and then at the age 9, nag-decide siya nga magmadre. Weird po, no? Sa una, pwede na madawat madre ang age 9. She lived with the Dominican nuns at Val de Pietra. Abi niya, kay madre na siya, pwede na siya makapangalawat. Wala gihapon siya gitugutan. Dapat 14 gihapon. No? So, she is so sad because she is so excited to receive Jesus, because for her, receiving Jesus is the most, no, accelerating thing that could happen to a person. Para sa iya, ha, "I will die of happiness if Iya nakagrabe ang faith. Kita, no? Mga lawat man ta, kami kasi mi kada adlaw, pero sometimes the struggle pa ko ga pray, "Lord, give me the grace to appreciate the Eucharist more, more." Sometimes it will just pass over our head, no? Ay, human na diay, pangalawat, no? Sometimes ang reverence ang atong hunahuna adto pa sa ubang mga butang-butang. Pero sa iya ha, it's so real that to her, mo ni ang sulti sa iyang mga confidant, oh, yeah, how is it possible to receive Jesus into one's heart and not to die? Para niya, mamatay ka sa kalipay. Because, yan, naka-strong iyang faith, no? Now, in May 12, 1333, at the vigil of the Ascension, a glowing light suspended above her. Nakita siya sa chapel, pabilin siya, nakita siya sa mga bandri niya na ay glowing light nagasuspend over her head. And on the center of that light is a sacred host floating, hovering on top of her. So gitawag niya ang pare, "Tanawa, tanawa, unsay nahitabo?" So nakita sa pare, nakaingon siya, "Maybe this is a signal from God that my rule is overruled and I am already allowed to make this child receive the Eucharist." So gikuha niya ang Eucharist o iyang gisubo kay Blessed Imelda Lambertini. And then, she's so happy, kneeling in prayer and ecstasy, the child closed her eyes and joined her Lord as her soul departed from her body. So, gipasagdan lang nila, and then taod-taod ilang gibalikan, gitawag nila, "Hoy, mga una," nagaluhod lang yapon, nag-pray, nag-smile, but when they touch her, she is already lifeless. Patay na diay siya. Huh? She really died upon receiving, no? She went from her first communion to eternal communion. So this is the incorrupt body of Blessed Imelda Lambertini. No? When you hear the word ecstasy, dili na siya drugs. The word religious ecstasy is this. So ang common kaya nga sige og experience of religious ecstasy is Saint Teresa of Avila, no? So religious ecstasy is a type of altered state of consciousness characterized by a greatly reduced external awareness and expanded interior mental and spiritual awareness. So wala na kaayo external awareness, more of interior awareness na. Murag parehas pud kay Saint Joseph of Cupertino, no? Murag sige lag tulala, absent-minded kay diay naga on the murag nasa na siya sa trance or religious ecstasy. Spiritual awareness frequently accompanied by visions. Okay. So diri nimo makita ang lawas ni Saint Blessed Imelda Lambertini sa San Sigismondo Church, Bologna, Italy. Next, miracle of the Eucharist victory over enemy. Si Saint Clare of Assisi, mo ni ang katong spiritual sister ni Saint Francis of Assisi, mo ni ang follower ni Saint Francis of Assisi, si Saint Clare. Naghimo pud siya og Poor Clares nga order. Tiguang na kayo siya, katong tiguang na siya, nisulong ang mga barbarians, mga ang tawag nila Saracens, led by Frederick II, no? Mang pillage, mang ransack, mang sunog, they don't care. And then on their way to the monastery of Saint Clare, mo na po to yung next victim nila, mga madre, ila tong ipang rapon siguro. And then nangaytabang ang mga sister there, "Here they come, sister, they're already climbing the ladders," no? And then Saint Clare is so sick, no? Nibangon lang gid siya, gikuha niya ang Blessed Sacrament ug mo iyang gi-raise ug gipakita sila ha. Og kining mga barumbado nga mga barbarians who do not believe in anything, mura sila nataranta, wa sila kabalo kung sila nakita, nataranta ng nagan ug wa na gid mibalik. Ha? So, an example of Eucharistic miracle of victory over enemy. The Host of Siena, Italy, 18th century. Another, kawatan na pod, sulod, nangawat, golden ciborium containing hundreds of consecrated hosts. And then, fortunately, the sacred hosts were recovered in a nearby church. No? And then, gilimpyuhan tong mga dirty host nga sacred host o gibalik. Wala na nila gi-consume because it is already so dirty, no? 50 years later, to the amazement of everyone, when they opened the tabernacle, it did not deteriorate. No? It is still fresh. Mo ni ang iyang itsura. Diri nimo makita sa Basilica of St. Francis in Siena, Italy. 285 years later, this is the appearance of the sacred host nga gikawat. No? Og pag-visit ni Pope St. John Paul II, nakaingon siya, he exclaimed, "Here is the presence." No? And nag-experiment sila, non-consecrated host, gibutang nila sa tabernacle in just 10 years, no? Worms na ang nakita, non-consecrated. Pero this one, after 285 years, still the same. Eucharistic miracle at Lanciano, Italy, 750 AD. Mao kani ang first miracle nga na-examine gyud. Okay? Na first Eucharistic miracle nga na-examine. Scientific examination. Okay. Usa ka monk nagduda nga sa Real Presence, and then habang nag-celebrate siya ng Mass, suddenly when the monk pronounced the words of consecration, the host immediately changed into flesh. And the blood and the wine changed into blood. And after a while, no? So, to make the long story short, he was awestruck. He cried, joyously cried, and then he called on the people and then, "Come, brethren, look at the body and flesh of Christ." No? Now, after a while, the blood nag-coagulate siya, no? Nagtibugol into five globules. What's amazing about these globules is that the archbishop brought a weighing scale. Ilang gitimbang ang the whole five globules, ang iyahang timbang sa five o timbang sa usa ka globule is still the same. No matter how big, small the globules is, still the same. The total or individual, still the same. Huh? And then, he ordered an investigation, daghan kay investigation ani. Huh? Pero ang the most thorough nga study occurred in 1970 because ang technology dili pa man lang sa 1900s, no? Permitted a series of scientific studies, and then ang doctor nga head is Dr. Eduardo Linoli, Dr. Rogero Bertelli, who corroborated evidences. Given the samples were centuries old, free of preservatives, wala gyud nag-deteriorate. So, 700 AD na itabo, gi-examine siya scientifically 1970s, but pagkuha sa sample, the property is still as the same as fresh human blood and human flesh. Fresh gihapon. Ha? So makita nimo ni until now sa Lanciano, Italy. The Church of San Francisco, Lanciano, Italy. You can visit it. So here's the last Eucharist. Take miracle. I saved the best for last. It happened 1996, Buenos Aires, Argentina. August 15, 1996, sa Parish of Santa Maria. No, naay usa ka tawo nga nakita niya nga naay sa salog. No? Naay nahagbong consecrated host sa salog. Og walay ta, gilabyan-labyan lang. Ug gi-report ni sa usa ka tawo sa pare, si Father Alejandro Pezet. And after the Mass, Alejandro Pezet recovered it and because it was located near the lampstand. No, gikuha niya and then he put it in the container filled with water. Kay ang protocol na hugaw na kayo, kung dili hugaw, pwede nimong i kaunon sa pare. Pero kung hugaw na, wa kabalo kung asa na to, butan na lang nimo sa container filled with water and let it dissolve for a few days. Ma-dissolve ba na siya, ang hostias. And then you can water the plants after that. That is the proper way to dissolve. To his amazement, after few days, on August 26, when he opened the tabernacle, instead of dissolving, it became a bloody tissue. No? It became a bloody tissue and it grew bigger. And gi-report sa archbishop, ug ang archbishop ordered to be professional photographer will be sent in para mapicturean gyud professionally. Ug ang bishop during the time, 1996, si Archbishop Jorge Bergoglio. Kaila mo ani? Mao ni siya si Pope Francis karon. Dili pa, bishop pa lang siya, archbishop pa lang. Ang tinuod ngalan ni Pope Francis is Cardinal Jorge Bergoglio. Na? Now, mao ni ang top view, mao ni ang side view. This is the actual picture from a consecrated host. Several days later, it will grow big. Marag big host na. Nagkadako siya, no? Mao ni itsura ni Cardinal Jorge Bergoglio sa una. Og ang iyang gi-assign nga scientist to investigate is a neuropsychophysiologist. Neuropsychophysiologist. Dr. Ricardo Castañon. And what's good about this is that new Dr. Ricardo Castañon is an atheist. Walay bias. Walay religious bias kay atheist ni, no? Mao ni nag-head sa investigation. Nagdala siya sample, daghan iyang gipadala nga mga sample sa Buenos Aires, gipadala po niyang scientific mga scientist dito, o nagkuha po siya usa para sa New York. He brought, this is the actual itsura sa sample. 26 August 1996, no? This is the actual picture of the sample brought to New York. Ang head dito sa scientist is a forensic pathologist. He is a cardiologist and at the same time forensic pathologist. Unsa man yung mga forensic? Sila ni ang in charge sa mga crime scene investigation, no? Kabalo sila kung giunsa pagpatay, unsay cause of death, expert kay ni. Decades and decades of experience, no? Now, Si Dr. Frederick Zugiba. What he found out, initial investigation niya, initial result, he found out that it contains human flesh and blood and it contains human DNA. Imagine ha, wala siya kabalo ha, wala nila gipahibalo kung asa ni gikan ini nga sample. Ya, eksamina lang ni unsa ni siya. So para walay bias, no? So this is a human flesh with human DNA. Okay. And further, he said, "I know exactly what this is." No? Ah, kadaghan na kita ani. "I know what this is." Yan siya. This tissue come from the left ventricle. So, a tissue from the heart. So, kabalo mo unsay left ventricle? This is the strongest part of the heart which pumps blood to the whole body. Huh? It pumps blood to the whole body. The left ventricle. And also, ingon siya, "You know what? When this sample that you given to me was taken, pagkuha ni nga sample, I am sure that the specimen or the victim is still alive. The heart is still beating." Ingon siya. The heart was still beating when this sample was taken. Ingon siya. Wa gid siya kabalo ba kung asa gikan, no? "The cardiac activity was high at the time you brought me the sample. The white blood cells were found," kay ngano, naa pay mga white blood cells. White blood cells indicate that the heart is still beating, and also this person suffered a great deal. No? This patient suffered a great deal. So I asked him, "What do you say? Why do you say that?" "Because naay mga thrombus," ingon siya. "Certain times preventing breathing, oxygen supply, tiring and making the patient suffer because every breath had to be painful. O kini a sign that this patient received beating above the chest, suffered a blow to the chest." Ay, ang ani ka bright kini nga scientist, mapinpoint nila kung unsa nga mga injury. Just analyzing the mga cells, no? Kay naa pay mga thrombus ug nalisdan ni siya ginhawa. Ang witness ani, journalist nga si Mike Willesee o si Ron Tesorero. Ron Tesorero, lawyer. Sila kabalo kung asa ang sample, wala nila gipabalo. Ug nangutana si kuan Mike Willesee, "Doktor, unsa kadugay mawala ang kuan, ang white blood cell sa isa ka tissue?" Ya, 15 minutes lang. Outside a living organism, kining white blood cell mamatay na ni. That is why nakaingon ko buhi gid ni, ngano man kay naa pa may white blood cell." Ug didto lang siya gipahibalo nga kini ang sample gikan sa usa ka consecrated host. No? So unsa ni mo ni explain, doktor? Consecrated host. Walay binuang, walay bakak, consecrated host. Unsay tubag ni Dr. Zugiba? Ni siya, "How and why a consecrated host would change its character and become living human flesh and blood will remain an inexplicable mystery to science. A mystery beyond our competence." Ingon siya, Dr. Frederick Zugiba. And the test samples from Buenos Aires, remember the Lanciano, Italy miracle? Iyang gikuha ni kuan ni, limot ko yung sa ngalan niya ni. Si Ricardo Castañon, Dr. Ricardo Castañon, ang neurophysiopsychologist. Ikuha niya ang result sa Buenos Aires o sa Lanciano, Italy, o iyang i-compare ang result sa scientific result. And this is the result. No? Both of them are positive AB. No? AB. Unsa man ning AB? Universal donor. Ah, dili universal donor. Universal receiver. So meaning, Jesus receives all of us. He receives all of us. No? Even how sinner we are, He receives us. No? And then also, maupod, sa Lanciano, Italy, it come from the left ventricle. And also, niingon po sila, pag examine ni Mike Zugiba, kining duha ka sample sa Lanciano, Italy o sa Buenos Aires must have come from the same person. Ang ilang DNA the same, everything is the same. And it is a characteristic of a man who has lived in the Middle East region. Huh? Amazing. And because of this result, this atheist was converted into the Catholic faith. Huh? So, this is why we give the utmost respect and reverence to the Blessed Eucharist, because it is very blood, soul, and divinity of Jesus Christ. No? So, we should not receive it when we are in the state of mortal sin. It is sacrilege. The Church tells Catholics not to receive the Eucharist in a state of grave sin, not to punish or shame them, but to protect them from committing this great sin of sacrilege. Ningon si St. Paul sa 1 Corinthians, "Therefore, whoever eats the bread or drinks the cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of sinning against the body and blood of the Lord. Each one must examine himself before he eats the bread and drinks the cup. For anyone who eats and drinks without recognizing the body eats and drinks judgment on himself. That is why many of you are weak, sick, and have some died." If you mo ni, ang uban nagsakit, nangamatay, you're weak because receiving the Holy Eucharist in state of mortal sin. Huh? You have to respect the body and blood of Jesus. Ingon si Jesus, "Remain in me and I will remain in you." And how will you remain? "The man who feeds on my flesh and drinks my blood remains in me. Remain in my love. If you keep my commandments, you will remain in my love." So, each Eucharist strengthens the life of grace. It is necessary to communicate in a state of grace, otherwise the communion will become a poison, or rather a halter to strangle the unworthy communicant, according to Saint Alphonsus Liguori. If we receive the Eucharist in a state of mortal sin, it becomes a poison to us. Huh? God bless us all. I hope it inspired us and it confirmed our faith, no? Sige. Hello, brothers and sisters. Thank you for attending. Sister Tina, closing prayer time. Okay, let us pray the Hail Mary. In the Father, and the the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is is with you. Blessed are you Blessed are you among women, Among women, and blessed is the thy womb, Jesus. Holy Mary, Mary, Mother Mother of God, pray pray for us for us now At the hour of at the hour of our death. Amen. In the Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Salamat, bro. Thank you, brothers Thank and you. sisters. Good night. Salamat. Good night. Good night. Yes. Dr. Brad, bye. Hi, Sis Good Ami. night. Bye. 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 Bye.